Hello po sa mga kaputot. Kumusta na kayo? Ari kami karon. Magluto kami og binangkal para ni sa among extra income. Sana mga kaputot, enjoy kayo. Ari, magluto na kami. Mag-ubra na kami ari. Sugdan na mo ang pagluto. I-mix na mo ni ang mga ingredients. Thank you po mga kaputot. Salamat. Ari na, sugdan na mo ni ang among pagluto o binangkal. Ramay. Itlog. Ari dahil. Baking powder. Kalumit. Oh, tanawa lang ninyo ah. Amo ni ang kwansa mong binangkal ng among masagol. Usa pa iban ingredient nito. Para magliki-liki siya sa kalamit. Asin, vanilya. Asin. Ari asin. Vanilya. Oh, vanilya. Oh, gamay nga klamay no. Klamay. Asin kag gamay klamay no. Maro na ito na. Gamay lang ng ingredients. Oh. Maura ni mga kaputot. Ayos. Ari oh, kita ko sample niyo sa mong gihimo. Na. Nindot kay ni. Makaon ani mangita mo sa manugluto ani. Sa mong mga kwanre sa gamay nga pag nga negosyo ginagmay ba pang extra ko na ma-income kay sa maron nga pwede ta mga extra income. Tigado daan. May nag-ubra man tinuod pero nag-ubra man po tinuod pero kung lang galing ng medyo gusto pagin may mangita o lain na income. Mauna yung mong extra. Wow! Nindot kayo. Pagay sa kape. Yummy. Are, sobra naman ari ah. Minot kayo. Binangkal yan. Ay, ayo. Ang nag-mix akong kuan. Kuan sa kong asawa. Kayo sa. Wala sa duty? Pagkabangalan naman yung wala. Kung may delivery, wow! Delivery. Kung mag-diop lang po. Idulong ko kung mag-diop lang ba. Pero kung duty na ako, hindi na ako kadulong. Extra ko lang, extra income para sa diop. Bawit ko, bawit. Wala ay palayo na naman. Hari na. Gimix na namo. Nag-ready na po ka para no. Ang among lutoon karon nga binangkal. Wow! Hindi kay ni mga kaputot. Kaning ko guro ko ini magbanta ko magbantay nito, no? Magpangita gid mo ani kun kakaon ka mo. Ginagmay lang. Pero okay lang matigom lang mga adlaw-adlaw kay adlaw man og himo una ni. No. Oh, okay na na. Tumagan ako ba ano eh? Makulang ba? Ari na ang tigmix oh. Muna nga gamay nga business. Ginagmay lang sa kay wala tay kakaya og dako. Wow! Katawan ko ni mo do. Ay, katawan ko ni mo do. Ning dawa. Na ayos kayo. Himuon na namo ni ron. Pagdugay.
A few moments later. Ari na, sugdan na mo ang pagluto. Sa paghimo. Dagko-dagko ra na daw. Ari o, mga guys, mga kaputot. Sakto na. Kaya na. Ayos na yan. Si Dagko, rin kayo. Tulo 20 man. Tulo Dagko ra kay no. Okay na. Tara pa na kung makuan siya. Gusto ko gamay ko kay baligyan ni manang tulo 20 nya. Kuha niya 5 na si 5 taga. Ari, mga kaputos. Binakal. Dagko ra kay tubo na ni. Kaya ko lang, may Okay na na. Mga master baker bito rin manog himo dari. nga Ako lagi dito tudluan diri. Practice po ko kay kalam kabalo ko ba? Indot kayo. Indot ha. Practice ako. dingin ka? Kaya Ikaw lang. Ako lang tigi anare. Tig butang sa lunga. Lunga. gagmay ba lang? Kaya okay man. Hintay kiluan ko. Kung siya na kanay pirme, pwede nga palit kiluhan. Yan mo ano. Karon. Ari na. Bago pa lang nag-starting og himo og binangkal. Oh my God! Palit na ayo. Ari na. Isponsor pa na daw. Marikilid, di ator po pili sa ba. Nag-practice lang ko ari ah. May tayong bitin mo, kadalera ba? Tabang ra ko ari og ligid-ligid sa lunga. Nindot kayo ni karon maluto. Ngapay mo kan? Nindot kay kanan karon maluto. Ngapay mo lang, init. Mga kaputot, Ngapay mo lang, init tubig. Ngapay mo lang. murag. Nindot kayo ni karon. Gini makulang imong lunga dong. Wala ilong nga bligad rin. Ito super na. Super. Bichingko. Kilosin. 1/4. Mga kilo na. Ay na. Daghan na kayo. Sakto ko ito 20 no? Okay na na. Mao na ni ang among lutoon karon. Digya na mo tag tatlo pila no? Tatlo 20. Digya mo tag tatlo 20. Ayos. Be. Okay na ni, okay na ni.
Kani kabilog 58, 59 ang gamay. 59. Hindi gyud 320. Mata na. Okay na ni, mahalin na ni mga Ari na. Luto na ang binangkal, Kita bro. mga kaputot. Nindot ini mga kaputot. Ari pa oh. Ari pa jud nga wala pa naluto. Oh, nan. Nindot ni kayo ron kung maluto na ni. Ayos kini. Naring nga mga manugluto. Oh, ayos. Ano na lang, magka-ginansya tagamayan niya. Dolom. Oh, sakto lang. Ari. Wow. Minduta ko wow. Talaga. Di mo magmahay makakaon mo ani. Kaya nami pakaluto. Ang manuluto man. Ayos man kayo kay Gupuhon biya po nang manuglutoan eh. Bago irap po ni Era kung gikan sa yung pagluto nga. Ang guwapo po. Guwapo mo nagluto, guwapo pong niluto niya. Oh, na. Are. Na. Nilutaan ni mga kaputot. Ayos kini. Oh. Pero ang iba ni konsumo mo lang ah. Itarayan mo lang na magtilaw. Kung maayo ba. Pero pag tilaw, nindot yung kayo di ay. Okay, pakita ko ang nagluto na dyan. Sure buling magluto. Na. Sarap. Dire na lang kutob kung akong pag-video ninyo mga kaputot. Salamat. Daghang salamat sa inyo na nagtanaw sa akong video karon. Adlaw. Subscribe niyo. Please lang subscribe niyo akong channel Twitter TV Vlog. Thank you sa inyo. Bye bye. Bye bye.